Sirad-an na sa Traffic Enforcement Agency o Mandaue kung team ang Kadalanan. Duha ka oras sa Dili pa'y pahigayon ang Traslacion karong Biyernes. Kini aron na maka-adjust ng daan ng mga motorista nga moagi sa alternate route. Ang Traslacion ay moagi sa barangay Sumang Dako hangtod moabot sa St. Joseph's Shrine. Samtang alaunas kadlawon hangtod alas 8 sa buntag sa Sabado, sirad-an ng First Mactan Mandaue Bridge alang sa Traslacion padung sa simbahan sa Birhen sa Rigla hangtod na sa fluvial position. Tanamo padung sa Dakbayan sa Lapu-Lapu adto na sa Marcelo Fernand Bridge moagi. Mo-open ta once moagi na ang last nga convoy anamon po natug open ang karsada. No, so ato arging mga ang karsada nga to sirad-an is only the Lopez Haina going to Tipolo, then Edil Rosario going to Centro, then SB Cabajo going to St. Joseph Parish Church. O kining may city health area ato po na siya i-close kay expect mo itagdaghan og mo convoy ana daghang bisita. Himuong daw fiesta ang kaaligre sa pag-abi-abi unya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa pag-abot sa Batang Jesus. Sa Muelle Usmeña lang daan, gipadungagan ni Mayor Paz Radaza ang gitaod ng mga banderitas. Kaniadto sa palibot lang sa may simbahan sa Birhen sa Regla ang gidayan-dayan sa mga banderitas. Apan kagina buntag, gidayan-dayanan usab og mga banderitas hangtod na sa Muelle Usmeña. Mga kawani sa Engineering Office, maoy na naod niini. Sa Center Island usab gikan sa unang tulay sa Mactan Mandaue, gidayan-dayan na usab og mga tarp isip pag-abi-abi sa pag-abot unya sa imahen sa Batang Jesus ug sa Birhen sa Guadalupe sa Sabado sa kadlawon. Atong gi-encourage ang mga katawhan magdala sila sa ilang imahe sa Senior Santo Niño.